Every sales lady when you need them. Ay, miss, excuse me na mo, lain size ani. Ay, sir, wala ra ba jugo kay bawo, sir? Mga tana lang ka nga to sunan, sir, eh. Kana ka nang babay nagbarog dira. Aw, ari, mga tana ko niya. Sige, salamat, miss, ah. Miss, kanang, lain size ani, miss. Hala, sir, sorry kay sir, wala jugo kay idea na, sir. Kato ning babay mong istorya ganiya, sir. Mga tana lang niya, sir. Okay, pasa naman kukwato niya. Ari daw ko mga tana ni mo. Pakutan na lang ko na sa line, sir. Kay basin kay baw sila. Sige. Salamat, miss. Excuse me, miss. Na may lain size ani. Wala ko kay bawo, sir. Di man ako in charge nga re. Kato sila, sir, ay mga tana daw to, sir. Pasa na sad. Asam ding in charge ani, miss. Basin ng CR, sir. Sige, salamat. Ay, miss. Na may lain size ani, miss. Dili di ako in charge nga re, sir. Wala ka kipaw. Kitsa asam ding kumungutan na. Mga tana lang ato unahan, sir, ay. Saan mga tao dire? Every sales lady when you don't need them. Okay na siguro. Hala, sir, mayon dito, sir. Dagan pa nagkulong ato, sir, kabilian. Sir, natalagan stock sa sir. Ade, okay ra. Okay ra, miss. Namili pa man sa tun. Sir, pwede na mo isukod. Sir, napadagan stock sana, sir. Sir, isuk lang, sir. Ngayon di ka na, sir. Sir, napadagan color na nga to, sir. Hala, saktura kayo na mo, sir. Ang ngayon di ka na, sir. Sir, napadagan discount 10%.